Sa makausap pa, maayong hapon na pod, kanatong tanan, mga higalag mga kaigsunan. Ug dako na po tayo pasalamat sa atong Ginoo, diin iyan na po tang giatagan og panahon alang sa pagtuon sa iyang mga balaang pulong nga naipatik diha sa Biblia pinaagi sa atong programa. Programang pagtuki sa pagtuo, diin usa ka programang mubutyag, musaysay ug mutuki sa mga pagtulon-an diha sa Biblia ug maopoy mo pasabot sa mga gikalibugan, mga igalag, mga kaigsunan. So adlaw karon nga Webes, ikalimang adlaw sa semana, diin dako na puti pasalamat sa atong Ginoo. Diin iya na putang giatagan og kapiskay, kabaskog sa panglawas, og iya na putang giatagan og lain na pong adlaw aron kita makapanikay-sikay og makabuhat-buhat sa atong gimbuhaton samtang napakita dinhi sa kalibutan, mga igalag, mga igsoon. So karon kay hapon man ato naman yung nabatasan nga kung mahapon kining ato ang programa, ato ang tukion kining ato ang nagapadayon nga lesson study nga mulungtad karong tibuok semana. Ang coverage niani karong tibuok semana. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, sa dili pa nato tukion ang ato ang leksyon karong kahaponon, mga igalag, mga igsoon, ato asang dapiton ang presensya sa atong buhi nga Dios pinaagi sa ato ang pinasahing pagampo. Kanimo Dios ang ibalik ang dungog ug himaya nining matahom nga kahaponon, diin kami nakabaton na pod ug lain na pod nga paglaom diha sa imong ngalan Ginoo. Diin among nabatian ug among na feel sa mo mga kasing-kasing nga ikaw wala mibiya kanamo, instead ikaw nagiya kanamo sa amo ang ginalaktan dinhi sa kalibutan Ginoo, samtang kami nagpaabot diha kanimo Ginoo. Uga Ginoo, samtang kami magtuon sa imo mga pulong karong kahaponon Ginoo, pinaagi sa amo ang pagatukion nga leksyon Ginoo. Amo ikaw gilauman nga kini mga pulong nga amo ang pagalitukon, dili kini may mangkawang o kini among matisok sa among mga alimpatakan aron mas mulambo pa kami sa among pagtuog pagsalig da kanimo Ginoo. Kining tanan among ginapangayo, pasidoa kami sa among mga sala ug salamat sa pagdungog sa among mga pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. So karon sa ako nang gikaingon, ato ang padayonon ug tuki ang ato ang lesson study karong tibok semana. So mag-focus ta sa adlaw nga Webes nga leksyon, mga kaigsunan. Diin ang adlaw nga Webes nagauluhan og ang pagtubos sa nabihag o sumani uluhan karong adlaw nga mao ato ang tagaag pagtagad karong kahaponon, mga higalag, mga igsoon. So gamay nga review lang, gamay summary sa ato ang nagapadayon nga pagtuon sa mga nangagi nga mga adlaw. Ato ang gituki ang kinatibuk ang mga punto nga mulungtad karong tibok semana kay in fact mga higalag, mga kaigsunan, ang ato ang lesson karong tibok semana naga-focus man sa ako nang gikaingon, naga-focus sa mga sugilanon after sa lunop o sumani coverage sa atong lesson study. No, so karon nga adlaw mga kaigsunan nagapadayon gyapon kining mga sugilanon after sa lunop, particularly sa sugilanon gihapon ni Nimrod og sa pagtukod sa tore sa Babel. So daw part 3 na kini, gumikan kay adtong adlaw Martes man ni nagsugod kining ato ang pagtuon sa sugilanon kabahin nilang Nimrod og sa tore sa Babel. So daw medyo identical lang ang mga punto niini nga mga pagtuon karong kahaponon, mga igalag, mga igsoon. So dili ta maglangan mga kaigsunan, ang adlang Webes nagapadayon na pod sa pagtuki diha sa sugilanon nilang Nimrod nga sila ming rebelde diha sa atong buhi nga Dios. Nahitabo diha kanila ang usa ka tawhanong patuo-tuo, no, ang usa ka tawhanong panghinambog, diin sila wala na miabide diha sa kabubuton sa Dios. Instead nagtukod hinuon sila og usa ka tore nga diin mao hinungdan nga sila mo'y rason nga mga laglag sila, no, masipyat sila diha sa ilaang mga
sa ilang choice, no, sa ilang gipangbuhat, no. So sa atuan ng gamay nga pasiklap sa atong pagtuon, daw silang Nimrod gikaloy-an gihapon sa atong buhi nga Dios. Well, in fact, ang gahapon nga lesson study pagkanindot jud kayo diin tuwa didto ang mensahe nga bisan pag nagsupak-supak na silang Nimrod, naluoy gyapon ang Dios diya kanila by tungod sa pagnaog sa Dios mismo. Ang Dios mao'y na personal, na mismo ang Dios mao'y nangunay og naog diri sa yuta aron pakgangon, aron undangon ang pagpatuo-tuo nilang Nimrod. So naluoy gyapon ang Dios diya kanila, no. So karon sa adlang Huwebes, klaro kaayo sa ato ang lesson study nga ang plano unta sa Dios alang sa mga tao nga mao nga magdaghan sila og punon ang yuta. O sumao dyan ay pinakasintro sa plano sa Dios after sa lunop. Gumikan kay sa ato anang nasayran, 8 ra kabuok ang nakasulod sa arka nga mga tao. The rest nga mga tao nga matay gumikan adto nga lunop nga mikuyanap sa tibuok kalibutan, no. So sa 8 ka buok mao dyan ay pinakamisyon sa Dios nga iya ang piyalan ang tao nga kinahanglan din silang mudaghan sa tibuok naong sa yuta, ila ang punon ang yuta, no. So mao dyan ay pinakamisyon o pinakasintro sa plano sa Dios. Apan matud pa sa ato ang lesson study, sukwahi sa plano sa Dios ang mga magtutukod sa Babel. Gusto nga magpundok sila ingon nga mao gihapon nga mga katawhan, no. So imbes magdaghan, imbes magbulag-bulag di ay ang mga magtutukod diya sa tore sa Babel, imbes sila magbulag-bulag sa tibok naong sa yuta, ila hinuong gibuhat ang sukwahi. Instead nga magbulag-bulag, nagpundo na hinuon sila aron mo dako ang ilang pwersa batok sa pagrebuilde nila sa Dios. So diya sila napakyas, mga kaigsunan. Imbes nga ila ang tumanon ang plano sa Dios, imbes ila ang tumanon ang sugo sa Dios, imbes nga ila ang i-please ang Dios, instead mga kaigsunan misupak hinon sila. Mo'y hinungdan nga sila napakyas. Diin matud pagani sa atong lesson, nagdumili sila sa pagbulag-bulag sa ubang dapit. Sa paghunahuna nga tingali kung maghiusa sila, magdugang ang ilang pagkagamhanan kaysa magbulag-bulag sila. Og sa usa ka pagsabot, husto sila. So sa atuan ng gibasa, nagdumili sila sa pagbulag-bulag. Now kaning term din nga pagbulag-bulag, dili buot ni ipasabot nga dili na ma-unite. Gusto lang sa Dios nga magbulag-bulag aron mo puno, aron mudaghan ang mga tao sa tibuok kalibutan. Apan dili ka na buot sabton nga bulag-bulagon sila nga ma-disunite na sila. Kundi gusto lang sa Dios, no, nga magkahiusag gyapon sila apan sa sense nga magdaghan sila sa tibuok kalibutan. Apan lahi ang gibuhat sa mga taga-Babel. Ila hinuong gitukod ang usa ka turi og sila nagkahiusa noon sa sayop nga panagkahiusa. Sa ato nang gikaingon sa panagkahiusa nga daw sukwahi sa plano sa Dios, sa paghiusa against sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan. Matud pa sa atong lesson, walay swerte ilang gitinguha pagamit ang ilang hiniusa nga gahom alang sa dautan, dili sa maayo. So sa sense nga nag-unite sila, no, ila ang nagamit ang termino nga panagkahiusa sa sayop nga pamaagi. Imbis nga magkahiusa sila to please the Lord, ila ay hinuong gigamit ang panagkahiusa nila batok sa Dios, against sa Dios. Mga higalag, mga kaigsunan, na nagkahiusa sila sa ilang tawhanong mga mata, apan sa mata sa Dios nagbulag-bulag sila. Mga higalag, mga kaigsunan. Matud pa sa atong lesson, nagtinguha ang katawhan sa Babel sa pagmugna og usa ka pangagamhanan nga independente sa Dios. So dili na sila dependent, no, sa ilang buhi nga Dios. Gusto na sila nga maglain, gusto na sila nga maglain og dalan, og dili na sila ganahan nga moabide sila diha sa atong buhi nga Dios.
Mo kana hinungdan matud pa sa ato ang pagtuon nga kanang napakyas jud sila. No, so karon mga kaigsunan daw ato aning mapamalandungan, no, ang kaagi sa mga tao sa Babel, no, nilang Nimrod. Sa panahon nilang Nimrod ug sa panahon nato karon kay mao man punay problema sa panahon nilang Apostol Pablo. Kung unsa ang panahon nilang Nimrod sa una, ingon ana pud ang nahitabo sa panahon nilang Apostol Pablo, nga kung diin sa panahon nilang Nimrod ana ay pagkabahin-bahin, no, na nagkahiusa sila sa sayop nga pamaagi, ingon ana pud ang nahitabo nilang Pablo sa una, no. Mabitaw hinungdan nga gitambagan jud mismo ni Apostol Pablo ang iya mga tao sa una diha sa Biblia, no. At yung kaning basahon Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10, mga kaigsunan, munigi ingon, apan magahangyo ako kaninyo mga igsuon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang, ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin, kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-hunaa. O sumao ni auhag ni Pablo sa unang panahon samtang ang iyang mga tao daw nagkabulag-bulag na, gihangyo sila ni Pablo nga kung mahimo mubalik sila sa panagkahiusa tali sa Dios ug tali diha kanila, magkahiusa sila ug dili unta sila magkabahin-bahin. O so sa panahon nilang Nimrod ato po nang ma-apply karon kung unsay auhag ni Apostol Pablo, no, kung unsay auhag sa Biblia, kung unsay auhag sa Dios sa panahon man nilang Nimrod, sa panahon man nilang Pablo ug sa panahon nato karon. Ang atong leksyon nga makuha mga higalag, mga kaigsunan, nga kinahanglan muabide jud permanente diha sa atong buhi nga Dios. Dili ta magbuhat og lain nga dalan, na dili ta mag-independent sa Dios diin daw moingon ta nga wala na ilabot ang Dios nako, ako aning dalan, no, kung sa lain pang term my rules, no, kanang my body my rules, no. So dili ta kana dapat gyapon tang moabide diha sa atong buhi ang Dios, kay kung wala siya wala jud tay arang mahimo sa atong mga kaugalingon. Dili nato sundugon ang batasan sa panahon nilang Nimrod, diin ilaan ang nahuna-hunaan nga mo-rebuildi na sila diha sa atong buhi nga Dios, nagtukod na sila og usa ka punto nga sukwahi sa atong buhi nga Dios. Mao kani rason nga sila nangalaglag, mga kaigsunan. So karon ang atong lesson di ay dili jud nato nabuhaton, no, kung unsay ila ang gibuhat sa una. Matngunan nato nga dapat jud tang moabide, dapat jud tang musunod diha sa kabubuton sa atong buhi nga Dios, kay siya lamang ang arang ug siya lamang ang makagagahom sa tanan, mga higalag, mga kaigsunan, no. Klaro kay nang giingon nga dili jud ta biyaan sa atong buhi nga Dios, no, magpabilin siya nga matinumanon, no, diha sa Roma kapitulo 3 bersikulo 4 mo ni giingon, kinahanglan maminatud-on gayud ang Dios bisan pa kon bakakon ang tanang mga tao. O so magpabilin gyapong honest, magpabilin gyapong matinud-anon ang Dios. Daw unsa kana ka pribilehiyo nga ang atong buhi nga Dios magpabilin sa pagkamatinumanon. So ang atong buhaton di ay muabide jud ta diha kaniya. Ang mga nangagi na, especially sa panahon nilang Nimrod, dapat dili natuto angay sundon, kay mapakyas jud ta adto, mga kaigsunan. Apan kung ang ato ang sundon mao lamang ang Dios, matud pa diha sa Hebreohanon kapitulo 13 bersikulo 5 mo ni giingon, bantayi ang inyong pagkinabuhi nga may gawas kini sa pagkamaygugmaon og salapi, ug himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kay siya gayod mao ang nag-ingon, dili ko gayod ikaw pahikabsan ni pagabiyaan. So what a wonderful message sa atong buhi nga Dios. Dili ta niya biyaan. Busa matud pa sa atong gibasa, no, daw matagbaw kita sa atong mga ginabatunan karon, kay siya
kay siya mismo mo ay nag-ingon nga dili ta niya biyaan sa tanang panahon og sa tanang higayon, no? So in conclusion sa atong pagtuon karong kaponon, ato ang batnan kanunay nga kita musunod og dili magsupak-supak sa atong buhi nga Dios, mga higalag, mga kaigsunan. So, mao ni ato ang pagtuon karon kabahin na sa sugilanon nilang Nimrod ug sa turi sa Babel. Dang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.